isa nga muna. Uy, grabe oh. Grabe siya oh. Bastos oh. Oh, diday. So naay entrance. Let's wait for our turn. Na entrance fee nga 100 per head. 5 years old below, free. For now, ang falls makita nato sa layo pa. Pero dili ta maka duol gid tungod sa falls kay it's dili kids. Dayon dili sad nila ginaalaw. Ikan sa crossing pasulod mga around 3 kilometers kapin. Dayon moto ang dalan medyo paubos kayo siya. So kung first time na ako tingon nato nga nakaagi ko tingon nato nga dalan. So gapangurog akong tail. So so kailangan magpa-register ta, then magbayad ta, then musulod ta, then mabakla na pud ta, then maabot na rin ta. Uy, ilaw! Hello, how are you today? How are you, Jumbo? I'm so used to you. Look at me. I wear my mask already because we are I didn't wear my mask. of the car. So sagit pa lang, gina-check na nila ang temperature. Ang protocols nila, gina-apply na nila na palang ka sa entrance. So it is good for the safety for everybody. The cottage range siya from 300 to 1.5 probably. Ang 300 nila mostly katong mga 300 dili katong mga umbrella type. So mo nilang entrance, diri mi nagbayad sa 100 per head for adult. So strict po silang protocol. Wear mask, face shield, and social distancing. So na sila yung mga kartula along the way going there. Downhill pakagamay, bakle pakagamay, madulong sa hanging bridge. So kani siya karon nga naata kani atong gibaklayan napata sa Cagayan de Oro. So pagtabok nato diya sa bridge, we are in Talakag Bukidnon na tayo. So right now we are in the boundary of Cagayan de Oro. So we are in the Cagayan de Oro River. As you can see there. Yeah. Look at the view. Wala itong gisakaan. Alright. Pwede na kumudukan sila. Okay. Money ang hanging bridge going sa Bolao Cold Spring. So, we are now mutabok sa Talakag Bukidnon. Look, there is a baby there who loves the yes. What? I came from there. Come. Okay. Look, hello, Kuya is not just ano, Kuya is so brave. Oh yeah, Ella also. Slowly. Okay, wait for me, Kuya. Ano pa, Kuya, ma? Wow! Do you like the hanging bridge? Do you like the hanging bridge?
So what can you say about the hanging bridge? Hold. Okay. Okay, that's so heavy. Hi, Ella. Hi, Ella. Ella, oy. Where's Kuya? Kuya. So medyo lubog. So we are now tabukda into Talakag Bukidnon. Okay, let's go, Kuya. Go there. So the good thing karon kay we have the nice weather. So yeah, mao to. Good thing kay nice ang weather karon. Karon. Yes, Kuya. Papa, Yes. the water sounds like rain. Yes. So, nay option pagtabok nimo sa tulay. Either sakay ka sa motorcycle nga magkuha sa inyo or pagbaklay going head to Cold Spring. So nagsakay mi kay init man nasa may kauban bata. Holder ko ya. The view is nice ba yo? So yeah, mao ni among place. The umbrella is 500, the tent is 500. And that katong dito, katong bangko, mga chairs nga naka-tent is around 700. And nasa light 300 nga mga tent. So dito nga side 300. Pero which is ang nice ani nga among nakuha nga tent kay narami sa kilid sa tubig. So para sa mga bata mas dali mabantayan. Kani nga place nakaani na ko diri, nakaligo na ko diri. Ako na remember kay kani nga bato, ako nga bato. Ani siya nga bato. Sa una wala ni siya ang dalan nga mong giagian kay katong dikto nga side ang giagian panaog gikan dito sa bukid, gikan mi among panukad is gikan sa Talakag yun. Talakag siya, so mga around 1 hour or almost 2 hours ka trekking. Panaog panaog diri. So yan nakaani na ko diri day before. Ano yung view
palibot sa Bolao Cold Spring, bukid, dagko nga bukid. Then mga lubi. Of course. Dili siya puno. Dili siya puno, di siya nakapuno, di siya nakaka-crowd din. Tingali tungod kay gamay pat nga na kay balo ani nga place. Or pwede sad nga layo sad siya. Then pwede sad nga dili na gid sila mga nidirik. So yeah, holiday pero dili siya dili siya daghan ang tao. I think which is good na sad. Di ba Ila? Uy Ila uy! Bye-bye!